Hey guys, ibot pigtagod ron guys, oh, tanawa guys. Ingan anion pag ibot ang tagod nga itanumay. Mao na siya guys, narang mananumay. May butay guys, oh. Ibot sa ron. Muna siya tagkuan ang sa isa katawan ni nay usay makakuha og kuan kabangan 400 kabangan. Inana guys, oh. 400 kabangan. Kana mo na yung mga bangan, bugkos ba bugkos. Paspas kay ni siya guys. Mukuha usahay ni 500 kabangan. Nga nanaon na siya pagkuan. Nga naon siya pag ibot og tagod nga ibalhin og tanom ni nani guys, oh. Inana. Ibalhin na siya tanom. Dako pa mo kuan ang ibutonon, no. Sita nung albino monitor baho ng bugis bukid guys. Nya anaon na siya pagbangan guys, oh. Aron dili makaikyas ang humay. Muna siya ang bangan nya kini siya guys, mukuha ni siya og 500 ka bangan sa isa ka adlaw. Muna ni malipay ra ibi basta ting basak na guys. Pero ang problema lang kay tubig lang diri. Ug way ulan, way humay. Paliton na dayon og kuan guys, ang humay guys nya ang kinabuhi sa mag-uuma. Dako kay gasto. Suhol pa man og kuan guys, paibot inani. Pink rice nga mong ikuan karon guys, among itagod pink rice. Lamion kuno ni siya nga bugas. Basi kinsa toy gusto diha mo kuan og pink rice puhon-puhon o natay similya sa pink rice. Makakuha na ta ani kaloyan sa Ginoo. Makakuha na tag similya ni guys. Nina manggod kay piit manggod to dili tama kuan og nay limatok kani kay musud ang limatok. Wala bugod sa limatok guys. Ug sa kuan pa linta limatok. Amot ug sa Tagalog limatok. Nara sa inong albino guys, oh, mugya po ni guys, oh. Kung ibot ni siya, pag humana ni ibot, ugma po tanom na po ni. Kusugay na siya mo tanom mo kuan guys, oh, buwangan guys, oh. May plastada sa bangan guys. Pugon na siya ang gibangan ana guys, gihikot pugon. Pwede iatop, pwede ihikot, ibugkos. Muna siya guys. Pastada kayo trabaho ng albino. Fair play kayo.